oras na to, alas 9 na gayon. Salamat kay Sir Bercha, no? Okay na, sir, no? Okay na itong live. Dili na ni maputol. Sure ko, di na gini maputol itong live, no? Salamat kay Sir Bercha Francisco. Okay, mga kaigsunan, padayon ta. Ari na kita sa usa sa mga importante nga part sa Executive Order Number 8, Series of 2020 sa Section 5. Authorized person outside of residence. Kinsa ka ito, mga autorisado nga kining authorized person, no? Kinsa lamang ang pwedeng mugawa sa ilahang panimalay. Okay, ato yung klarohon. Kaya nagmoni kasagara mga nga naa sa ato ang kinipitang sa ato ang page. Grabe ang nangutana kagahapon. Kinsa lang ang pwede mo gawas. Ato ipaklaro, ipatinaw. Ha? Wala na ba? Wala na ito, nagputol-putol. O, tinaw na po. Salamat kayo, ha? Salamat kay Sir Virgin. Section 5 sa Executive Order Number 8 nagipagawa sa Provincial Government kagahapon lang adlawa provincial. Section 5 authorized person outside the home quarantine shall be observed households. Home quarantine shall be observed in all households. Everyone is required to stay at home. However, the following are allowed to go out. Okay, so namutana na to si Ma'am Marivic, no? Ma'am, school supplies ang imuhang balikya. Nagtuo ko, ma'am, na masulod na siya sa non-leisure. So, ato lang ipatinaw, no, sa mag-meeting magkaroon ang Inter-Agency Task Force karong hapon. Mas maayong mapatinaw pa gayon kay ako pagtuo non-leisure man ang school supplies, so appeal na siya sa allow, no? Susama sa hardware, no? Okay, everyone is required to stay at home. However, no, ang tanan giawhag nga magpundo lang sa ilang balay, ha? Oh. Everyone is required to stay at home. However, the following are allowed to go out. Kini mga musunod, maura kini ang tugutan nga pwedeng mugawas sa ilang panimalay. Okay. Section 5, letter A. Workers of businesses or sectors allowed to operate as provided under Section 3 and 4 hereof, provided they must always bring with them their company ID or certificate of employment. Okay? Ang pwede lamang mugawas sa ilang mga panimalay katong mga nagtrabaho sa mga negosyo o mga ahensya nga gitugutan sa pag-operate sa Executive Order Number 8 base sa Section 3 o Section 4 o kinahanglan nga magdala kini o company ID. Okay? Kinahanglan magdala kini o company ID o kaha certificate of. Okay? Of employment. Okay? Sublion ako sa letter A, ha? Kato pwede lang magawa sa ilang trabaho o mga o sa mga nagkaroon ahensya ibutan base sa Section 3 o Section 4 o magdala sa kanunay sa ilang company ID or certificate of employment sa ilang gitrabahuhan. Klaro kayo, ha? Klaro kung tinaw. Dini sa lungsod sa Kapatagan, panahon sa enhanced community quarantine na ay working pass.
og dako. Di wala di ko manguna ha. Dako ang akong pagtuo. Nag-iisyo sa mga nagtrabaho. Ang gihapon ni. Ako ni ikumpirma uma. Ha? Gatuo ko na ang working pass na to na agihapon. Existing gihapon na. Working pass ni ini gumikan nga dunay mga establishmento nga gitugutan na usab. Ha? Gitugutan na usab nga magbukas. Okay? Importante kay ni, sublion ako, section 5, letter of workers of businesses or sectors under section 3 and 4 hereof, provided they must always their company ID and certificate of pay. Letter P, sa kinsa lang katong pwede mo gawas? Paminaw kayo. Non-workers o gatong wala ka trabaho who are nagpangidaron o 21 anyos ngadto sa 59 anyos maniha gatong wala ka trabaho o wala panibukas ang ilang mga establishmento wala patubuti yung nagbukas. Non-workers who are 21 to 59 years old but only for the purpose of buying food, basic necessities, medicine and accessing medical services, provided they must always bring their ID to prove that they are age 21 to 59 years old. Pwede magagawas ang mga non-workers o gatong wala ka trabaho na nagpangidaron kung 21 anyos ngadto sa dili kay mo gawas maglaag-laag magsuroy-suroy mo adto siyang amiga manirang siyang silingan manirang siyang amiga dili makagawas sila sa tumong ilang direksyon alang sa pagpalit sa ilang pagkaon sa ilang panimalay o pag-adto usab pagpatambal. Apan, kinahanglan magdala ang ID sa pagpamatuod nga sila ang ilang pangidaron 29 hangtod sa 59 anyos na hisulod sila ni Ana. Okay? Klaro, no? Klaro man siguro kayo sa letter B. Sublion ako, letter B, non-workers who are 21 to 59 years old of buying foods, pagpalitog kaon, buying of basic necessities, mga kinahanglan mo sa panimalay, medicine, pagpalitog tambal, and accessing medical services. O pag-add to sa mga medical services, usama sa pag-check up, uguban pa. I don't kung nasulod pa ni sa medical services, ining magpahilot. Kapalo magyuta, kung sensya nga ito ang pag-ahiskutan, kining hilot, wala ni nasulod sa ito ang medical. Ah, yan ang hilot-hilot, wala na siya nasulod. No? Munang gitawag nila quack doctors. So, dili na ko matubag kung pwede or dili pwede ka ng pagpahilot. Ha? I-define na siya sa ito ang mga medical experts. Ha? Kung allow ba na siya o dili allow. Ha? Gitugot o wala ba na gitugot. Kanang magpahilot. No? Labi na sa mga bata o kung ingon-ingon mo na yan ang kasagara o ba nga, uy, basinapian na, ipahilot na. Dili ko sigurado ha kung tugutan ba na siya. Ha? Kaya kung medical ang ito ang pag-aiskutan, scientific yun na siya. Dayon base sa scientific nga pagtuon, ang hilot
wala na nasulod sa medical. Kining hilot, kinapiang, giubo, gilantan, pahilot, kinapiang. Wala na siya sa medical. Ha? Wala na. Wala na gi-advise sa doktor. So, mone ato ang tanawon. Ha? Kung na-appeal ba ni? Pwede ra ang hilot basta sa asawa lang. Okay kayo. Ipahilot yung mga anak. Ikaw, Gilzer, ha? Okay. I-check sa nato itong live. Okay na. Okay na, Gil. Sama ni. Kusog kay Kadris pantalan. Hadapit ni pantalan. Sa usapos. Okay. Padayon ta. Ha? Section 5 gihapon sa mga pwede lang magawas. Pregnant people with immune deficiency or immune sa mga mga terma immune compromise or with other persons who are 20 years old and below and those who are age 60 and above may be allowed to go out only when indispensable under the circumstances for obtaining essential goods and services or for work in permitted industries and offices. Otherwise, they shall remain in their homes at all times. Okay. 20 anyos paubos o 60 anyos pataas. Ilabi na, gantong mga buros, katawhan nga dunay mga gibati sa panglawas o hinay o maila na itong hinay yung immune system panglawas ha? Pwede silang gawas mga importante kaayo nga gibigay or pagpalit sa essential goods or pagpa-check up kaayo nga gikinahanglan nga sila gayon ang mulakaw. So sama sa gachat nato gabi, naga-message na ko gabi sa ato. Gipadad-an siya sa iyang anak o parta gikan sa gawa sa nasod nakapangalan ha? Kinahanglan nga siya mo-appear dito sa Western Union aron makuha nila ang ilang kwarta. Ma'am, base sa Section 5 Letter C ka makagawas, magkuha ka dito ang parta. Pero dito, panogo na lang dayon. Okay? So, pwede ka makuha na ma'am. Magdala lang ka o gimuhang ID. Okay? Okay na to ha? Okay na ang Section 5. Kinsa itong pwede mga magawas? Ha? Or ato pambalikon? Prohibition on gatherings. Kini. Ha? Prohibition on gatherings, events, and mass gatherings. Kini siya daghan kay nagbilibog ani. Nga naman, unang gipagawa sa Malacanang, pwede na ang mag-misa, pwede na ang... Good morning, ma'am. Oh, ma'am, daghan kay itong concern sa kung anong sa maon, ma'am, no? Ari, at kung sa tayong interviewan, gadyot, ma'am, kay si ma'am Korisma, no? Ali, ma'am. Gadyot lang kayo, nalami mga pangutan na, ma'am. Yan, o. Oh. Wapag yan nga itong maon, eh. Ha? Oh. Okay. Okay. Una, tamang panayo, no? Naadari ato ang si ma'am, ang angga ni ma'am, Pili. Ay, Inday. Amin ako, ma'am Pili. Ma'am, good morning. Good morning. Okay, doon lang ko palihog, ma'am. Doon lang. Okay, ka na, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Okay, si Ma'am Korisma ni ma'am, no? Si Ma'am Korisma itong kaupan karon. Ma'am, naging kinamutan na, ma'am. Unsa may qualification din na itong sa DA nga assistance, ma'am. Ato pa kong ipasabot, ma'am. Nga, kato siya dili, gusto sa COVID. Okay, go ahead, ma'am. Happy, sir. Happy birthday. Good morning sa Tanano at itong mga pinang mga mag-uuma sa Basakan. Katungtuan siya ang hinap ang gikan sa Department of Agriculture
Rice Farmers Financial Assistance, or ARFA, it was implemented by the Department of Agriculture even before COVID-19 crisis. So, wala pag ito'y COVID, ma'am, naanato siya. Dayon. Kato siya nga programa, gituyo to sa Department of Agriculture tungod ato mga mag-uuma nato nga napitan sa rice tarification law nga min barato ang presyo sa humay. Ug ang gibasihan ato sa natagaan sa Department of Agriculture katong nagpa-enroll sa RSBSA or rice registry system for basic sector in agriculture. Ug ang criteria is ang ilang mong nakita nga napitahan gyud sa atong rice tarification law, ang mag-uumang nga nagtikad lang og 0.5 hangtod sa duha ka hektarya. Okay, klaro ni siya, no? Ang qualified ato nagtikad og 0.5 to 2 hectares. Hangtod sa 2 hectares. So, then registered sa RSBSA. Registered sa RSBSA. Oh. Okay, ang nag-validate niya ito, ma'am, region? Office. Ang ilang money ang nahitaba ito, gikan sa September, kutob November, up to sa late na sa December, nag-update ni sa RSBSA. May barangay na mo o kanang pa-meeting, mga technician to adito. Then, gi-submit na mo tanang enrollment, walay, gibilin. Tanan dito, maunsay ilang ipambutang, ilang gidatag yun na mo sa Department of Agriculture. Dayon, katungtong RSBSA, updating to siya, not because para atong ARFA. Tungod kay gikinahanglan nga i-update ang RSBSA, kaya ang RSBSA ito sa una, karaan na kaayo 2012. Dayon, gikatungtua po, tungod sa programa nga RCEP, na katong Rice Competitiveness Enhancement Fund, nga gituyo po tungod sa atong Rice Tarification Law, nga na yung mga ayuda. Dayon, mo tungtua siya, nag-update me, wala to gidahom nga duna di ay kaning ARFA, Rice Farmers Financial Assistance, nga mga po. Naka-release me ato ang lungsod sa Kapatagan of, I think, January. Naka-first batch ta of 130 farmers ato. Motong gi-implement siya even before COVID-19 crisis. First batch yun. Katungtang second batch, mag-release of February 14. Yeah, baniog naman ta ato sa COVID-19 na nasapnan. Na karon nga nasapnan, naabot nga pag notice sa samua, mag-release ta mo ni niya kani nanata sa height sa COVID-19 crisis. Pero dili to para sa COVID. Not para COVID. Okay. Oh. Muna yung klaro, ha? Dayon, ma'am, maluta na lang ni ma'am kay ang nahitabok mong good, doon na yung mga nadawat na mga complaints nga ikuha daw siya ang amo, no? Tenant siya, ikuha siya ang amo. Okay, unsa may mga ikatambag ni ma'am? O kana, sir, pwede. Kana, wala nang may labot sa unsay problema sa amo o sa ilang tenant. Dili-tinan. Ah. Okay, ang atong qualified ay, ako tiwas na sir, pwede. Go ahead, ma'am. Gawas atong 0.5 to 2 hectares. Ipalo, pedo ko. Okay, kanang actual tiller. Ang atong ang matawag na actual tiller, owner cultivator, bot ipasabot nga tag-iya ka sa yuta, ito actual nga nagtikad. Ay ikaduha, katong mga tillers nga nagtinan or nagbahin sa tag-iya sa yuta. O ay ikatulo, katong nag-lease, kanang lease, kanang nag-abang kay tungod sa kaning sa kung ito sa Department of Agriculture Reform, mo sila qualified at tutuwa. Dahil kanang isyo, bahin anang maintenance, kaya nakadong mo sa opisina ana, na amanggoy mga tag-iya sa yuta, nga ang ilang maintenance, kanami mga meeting, na yung enrollment, na may ana, may nga, ah, kaya nang ikaw na tambungi lang na. Tambungi lang na. Kana. Karon, tambungi lang na, tambungi lang na. Di siyempre, aron ma-appeal ang iyahang luna, nga unay mga ayuda gikan sa Department of Agriculture or Municipal Agriculture Office, kaya kami may ilang arms sa Department of Agriculture, ma-appeal ang maong luna. O kung sa problema lang sa kahulian, wala na nilabot, ana. O, kaya nakapagali, sir, na-interview na mo nga, maintenance po siya. Nangutana ko kung
yung unsa bisa akong gitawagan akong amo nga na inadawat nga ayuda nga onya unsa ni hitabo gitagaan niya og 3,000 ang iya po 2,000 ipang 2,000 ipabayad ko nga mo na og nay nga na sir wa na gid milabot anang ing anak no, at least nga na nabot na siya atong ato intended to siya atong yutaan atong luna ang gitika mo na klaro so ilha na nang arrangement og unsa na naa sa iyang amo og sa okay nga no sir ingan mo hitabo daga magutag iya sa yuta. Og tempo ng mga meeting-meeting, dili manambong. Matambong mo, gatong iya sakop lang. Oh, mayon nga. May manamas lang yung tinas. Ikaw lang dito. Ikaw lang dito. Puro nga na dito. Daghang, di mag-imutag rason. Anak. Ikaw dito, ikaw lang dito. Unya karon nga, wala gidahong nga naiging anak. Basta kwarta ng anak. Wala gidahong nga naiging kwarta ng anak. Ng abot. Dito na mag-discover, dito na sila magkagumot-gumot. Oh, okay. So, ma'am, at least napakinaw lang ka ng dili na siya panahon sa COVID, no? Dili. Naatay ko ang karon, sir. Ako lang i-isa, no? Go ahead, ma'am. Okay. Naay panahon sa COVID karon, sir, itawag o financial subsidy for rice farmers. Pero, tuwa sa area nga wala na apil sa ARFA, example, Misamis Occidental o Misamis Oriental. Ang sa rice farmers financial assistance magunato nga katong farmers napikan sa rice tariffication law, only bukid nun ang Lanao del Norte at Ilocaylo. May nakabibisyon. Pagkahiyahay. O, karon sa katong sa COVID karon, ang Misamis Oriental o Misamis Occidental. Mao'y nakapin. Wala natay atuan. Mao'y siya sa COVID. Ato adili COVID. Mo na katong rice napitohan sa rice tariffication law. Napitohan sa rice tariffication law. Kanla, klaro. Mo ko di problema kining mga tag-iya, mingon na ikaw li adto dito, nya karon pag claim kay iya ha mga lansag yang ipadto, sumo gi maka claim dili pwede ka claim ang tag-iya. Mo na sir, magubot na sila kay naya na naron na pud sa maintenance ug moingon nga nakadawat bi ako kuan sa ato ang anak no under dito so mesla pang ana wa na ni di na ni magilabot ana may anak sir ang importante nga naabot gyud na nila oh naabot nila okay salamat kay ma'am no ma'am basin do na kay paabot kay mensahe sa ato ang mga mag-uuma ma'am ilabi na gato mga komprador o baboy okay sir isa gyud na siya nga akong ikuan bahin ning ato ang kaning sa atong African swine fever kana. Daghan magudron ni sakay amo na panidaan ni sakay sa panahon katubitong hapit na manghatag og mga amelioration. Naay na nagkuan na nagihaw-ihaw og mga baboy sa ato mga barangay nga paambitan. Which is dili gina siya pwede kay mahimo na siyang hatmet. Ani gyud ipa-starter katong ato mga meat inspector last week na anay na nga apprehended to nga nagihaw-ihaw dayon. Agiingon mo dito og naay pista birthday kung sa wala patay wala pa ni COVID. Nga og naas lay ihawon tan dito adto na sa barangay inspeksyon nun, taga kanang animal health certificate mo ni karon kay nagtago-tago naman sila nga mag-iwan nga without nga kuasa mo adyo karon wala gisubay wala gipasubay sa inyo ma'am wala gipasubay kana sila dili man kumuto o sir Ferdi nga wala na sila kabalo. Ay, advertise na to diri kasadlaw. Wala sa kabalo kay kani magong tao sir Ferdi ako lang komentaryo. Kana papusong-puso ba puso. Wala man kabalo. O nga wala ni kabalo. Katago-tago na maligya unya na apay na maligya kanang mag-ihaw o kani mga anay, butakal, mga anak kita. Wala na nasubay sa BA. Wala ginangato ayon ipa-slaughter gyud kay aron makita nito wa ba nagsakit ang ato ang mga hayop kay sa slaughter mga conserver day ang baboy before ihawon na ay anti-mortem katotan-aw sa physical aspect mag-ihaw na po tan-aw na po sa ginawaan mo ng post-mortem pagkakita gina ipang-condemn gyud na naghelo ang kuan ilubong gina siya muna siya sir muna kinahanglan gyud nga dito sa slaughter para masuta na to kung ang baboy doon na ba siya'y gibati nga sakit nga dili maayo kanon sa usa ka tao ana yun muna na siya sir nga katong ka apilon bi ta ko atong kanimo nga ipa-announce na ko pagbalik kay
natabunan magud sa COVID-19 crisis ang atong ESF. Kaya naman, pandemic na ito. Natabunan, murag, nanapihisakay ba? O, nanapihisakay sa kuan, anak ko na yung anak, ginataw siya. O, kayo, tanaw niya, uy, kini, magkakwarta ko ani, ihaw pa ni. Pero wala, wala isunod ang proseso. Di, hindi, ginapoy di siya. Kaya hatmate, considered gina siya hatmate kung iihaw sa barangay dayong ipang-ambit. Wala, bisan sa executive order gina sa price, wala iihaw-ihaw ka pa-ambit sa barangay. Kung gika sa Islaute. So, posible ani ma'am ang kana mag-iaw-ihaw sa barangay, ma'am, pwede na siya i-redon kung piskahon sa DA. Pwede. Oy, task force man ta na. Provincial task municipal members ako sa province. Oh, piskahon gid na. May nagina kung may gid na ma'am no, na ay masampulan na kay ato ipanghatag aning galison karon. Kapituhan sa COVID. Oh, mo lay sakit. Mo ni among namatikdan ba nga sa kayo nga mura natabunan ang ESF, natabunan sa COVID. Nagkanin sa kayo dayon. O nagkaroon ang mga kuan ako sa atong munisipyo sa task force, ang kuan ganyan, pag tawag din, atuan ninyo dito, ato din sila dayon, atuan. Okay, so kana ma'am, amo nang ibalik-balik din na ang advertise kan din din na atong mayor bigahatag ni Mayor Bariway Bagyo, magpahinom do mahitungod ani ESF. Okay. So salamat kay ma'am. Anytime punta ma'am maka contact kami kanimo. Ning sitwasyon karon no. Kini ato nga labi na kaning tunay mga hinapag ihaw dito sa barangay. Susuwa na subay. Okay. Okay, ma'am, salamat kay ma'am. Salamat kayo og maimutan. Okay. Okay. Ako na basahon ma'am. Ako to si Ma'am Enday no, Ma'am Enday ko ang Municipal Agriculturist Officer. Nakandi kayo ning tama. Salamat kay ma'am. Nga katong mga misakay's panahon. Oh, dili dai mo pwede mag-iyaw sa inyong balay, ha? Ayaw ninyo nagbuhata, ha? Ayaw ninyo nagbuhata mga sukintig buminaw, no? Kinahanglan og mag-ihaw mo, jud lang. Plaster sa nanto ni. Okay. Og mag-ihaw mo, aladadaan nyo dihiray sa ato ang kuan slaughterhouse aron masubay gina siya nga dili gina siya kuan dili gina siya kani bitaw authorize bitaw nga muihaw ha para masubay nagwala pa gid nay sakit nang maong kining baboy nga pagkaihaw sa barangay. Okay, balik na sa atong hiskutanan mga sugintig paminaw. Ma'am Inday Corisma, no? Ako ning kining tungkol sa mga rice farmers. Okay. Ano ni una tama to speakas lawak at usan ning humano ning section 6 sa prohibition and mass gatherings sa ato ang executive order number Prohibition on Gatherings, Events, and Mass Gatherings. The general public is prohibited to attend participate and organize events. A number of participants and draw a huge number of attendees where social distancing is not in effect, such as but not limited to bawal ang pagtambong sa mga organized events, so sama sa mga activity, birthday party, suguban pa, ha, bawal na. Religious activities in churches, sa mga simbahan, religious activities nga diha sa simbahan, chapels, sa mga kapilya, narapagi mo sopa kani, kipista lagi magmisa gidris kapilya, magpangadje gidris kapilya, bawal ginasya. Mos sa mga moske o pilgrimage, bawal kana. Okay, bawal gihapon, ha, walay misa, walay mga pag-ampo sa kapilya para sa piyesta. Bawal ang kanan sa mga muski ilabi na karon nga Ramadan and pilgrimage. Bawal.
Section 6 na letter A. Letter B, holding of activities during fiesta. Bawal. Ha? Dako kaayong bawal religious activities holding fiesta. Mga concert, mga event. Araw celebration and parades bawal kay hapon. Napay mag-celebrate og araw karon sa Lanao del Norte? Ano? Gaming parlors bawal. Internet and computer shops bawal ha, ang internet and computer shops and light activities in public playground. Kanang mga playground, ara pa tayo playground dari, kasantangan pa ng bisira, bawal na siya ha. Bawal gihapon ang basketball, volleyball courts, gatherings in beaches, swimming pools, day and night market or Changis concerts. Bawal gayon ang mga swimming pools of day and night market or Changis. Tabo-tabo, bawal pa yun. Dili pa yun itugot. Sports events, bawal yun ang mga sports events. Cockfight or sabong, tanggong gihapon atong tuwins cockfight ani. Cockfight ha? Street gambling, sugal-sugal, all types of sugal ha? All types of sugal susama sa tong H o damang. Damang, kung saan yung damang? Dama siguro ni. Letter H, gambling, tanan. Ha? Susama sa tong H, damang or madjong. Parties, bawal. And other kind of sa nga mga kalihukan nga maghatag o panagtapok, dako kanang bawal. Ha? Dako ng bawal. Okay? So, bawal pa ang mga pagtapok-tapok. Okay, klaro man siguro kayo. Dili naman siguro pinahanglan pang explain o palapdan. Sir, basi na na po yung ingon niya. Sir, kanang nanay misa? Oh. Sir, nanay kuan? Nanay kanang pwede na o kanang mag-party? Sir, nanay tabo? Mana na po niya. Bawal pa ang tabo, day and night market o mga Changis. Concerts, bawal. Concert lang ka sa inyo ha, audience ni mo yung pamilya. Tanang mga sports events, bawal. Okay? Sugal, samot. Section 7 sa Executive Order Number 8. Curfew, money ang Section 7. Curfew hours for the entire province of Lanao del Norte for non-workers is from 8 p.m. to 5 a.m. Okay? So, as is gyapon, atong curfew karon. Entire province of Lanao del Norte, tibuok probinsya sa Lanao del Norte. Ingon ka, kung milabot rin, tibukin man ni, oy, aham na imo nasakop na probinsya, Lanao del Norte magkagyapon mo. Oh. Alas 8 nga to sa alas 5 ang tagnas kadlawon mao ang ato ang curfew. Section 8. Ha? Section 8. Ini alang ni sa mga palahubog. Ang Section 8, ang title sa Section 8 sa Executive Number 8, liquor ban. Okay, direkta. Nabay pwede. Pwede ba ang tuba? Pwede ba ang suka? Pwede ba kahaning mga hard? Pwede ba kahaning mga... O, tanaw na to. All municipal mayors are mandated. Uy, gimanduan na itong municipal mayors. All municipal mayors are mandated to strictly implement liquor ban in their respective municipalities. Uy! Ang mga mayor... Imanduan alang sa pag-implementar o liquor ban o bawal
ang pagpamaligya ni ining mga ilimnon nga makahubog. So mga tindahan, ha, hinay-hinay na naghipos kay nganong na pamanggoy makapalit. And the respective municipalities which include but not limited to buying, selling, consuming, and transporting alcoholic beverages during the period of general community quarantine. Sa balayo, naging mag-aging kinarton ng mga ilim nun. Bot nga nung makagawas ka na. Ha? Bawal ha? Liquor ban. O niya, stricto kay tagpagpatuman sa liquor ban niya. Susto ako na ay mga mga tanod, kagawad, kapitan, elected official nga nakainom. Kanya nagpatumag liquor ban, sila no ay gauna-una. Kinanglan liquor ban bawal, ayaw buhata kay bawal mo na dinag elected officials. Ha? Address kapatagan, ha? At yan yun na dakpan at misikyo. Aming kasuhan yun. So, kita po mga, kamo di ay, hindi ko elected. Kamo ba mga elected officials, no? Sa inyong matag barangay, patuman po na siya. Mahimo kamong modelo sa katawan. Basta nilara po kayo, uy, si kagawad, ugainong magani. Ako pa'y dilay. Uy, si kapitan, oh, ning siyat magani. Nga ako dili, bawal. May nana ba? Ha? Uy, si Kuano, kanang tingda ko, mo gay ni inom magani, ni-respond dito gani kay naiga inom. Otro mo po na ni mahong to ba? Ngil, ano kay na? Pero tingil ara. Ha? Hanglan, ang mga barangay official, mo gini, mga tanod, pulisan, EFP, mo may dapat modelo sa ipatuman ng balaod, aw, kita mo anak, dili lang kita kung hilig jud kamo inom ang utong diha. Utong hantong mahuman ang atuang ipatuman nga GCQ. Ha? Oho. Ha, importante kini kay bilas mga driver sikat ang bulighot kay ditoy. Ha? Kana bitaw magi bitaw ta dito nang ilang tubaan. Matingala ta diha, magtapok na gihapon sila diha, hindi bawal naman ta pamaligya, ha? Magtapok na sila diha. Oh, dayon. Uy, naapoy usaw, galili mo inom po ni. Kining tawa na? Oh, utong sa ayo sa inom. Tubig, mo inom dahil tubig. Mo ni siya. Okay, wala kami pamahaw. Pamahaw daw mi ni Kuan, kajut lang. Oh, kajut lang ha, kajut lang ha. Mga ikon pamahaw sa person, kaya iyan ang giayaw. Pamahaw lang. Merchant ka, merchant lang. Before lang yan, namahaw na. Ikadlaw na, kaya di pa ayaw na kundre. Ito silong. Taga-ilan siya? Taga-ilan siya na silong? Iyahara. Di na lang niya, ito na ako. Lejot lang. Daing tao dari nga kuan. Kung may rastis. Ha? Kung may rastis. Unsa na? Ah, napagawa ko kay gano. Pamanan mo din mong discuss. Yan na nakumalik ko na. Di, i-update na siya, sir. To, atong assistant station manager. Mauni siya ang ato ang kining sa inter-agency task force member ni siya. Siya ang mo discuss sa mga ipalingon pa niya. Ugmuntag. I-discuss ang mas ipalig-on pa nga balaod sa community quarantine din sa lungsod sa Kapatagan. Ugma, no? Sir Bertrand, palihog na kong antong, Sir Toto. No? Naman, Sir Jeff Bertrand, nagtanaw. Palihog kong antong, Sir Toto, Sir Bertrand. Okay, balik ta, balik ta. Balik ta na rin sa ito ang isgutanan. Okay. May tungod aning liquor ban, ha? Ha? Section 8, sa Executive Order Number 8, all municipal mayors are mandated to strictly implement liquor ban in the respective municipalities
which include but not limited to buying, selling, consuming, and transporting alcohol beverages during the period of general community quarantine. Istrikto gining ipatuman. Ha? Oo. Istrikto gining ipatuman. Kabalo ka ngano? Ha? Di ko di mo inom ato, Mayor. Oo. Di ko di mo inom. Ha? Wala ni bisyo. Ha? Kanya. Oo, ka pa magbisyo nun mo. Okay. Okay kayo. Okay. Hmm. Ah, ha? Okay. Section 9. Direkta sa Section 9. Ine kita ganda mo kay nang utana ni. Pwede ba ang kasug motor? Pwede ba ako ra mang asawa? O pwede ba ako ra mang bana ka drive? Pwede ba ang kas motor? La tanaw na to kayo. Ha? Tanaw na to kayo. Oh. Ha? Pwede na kami mabiyahe, masay rumban. Tanaw na to. Ha? Ato ning tagsa-tagsaon. Section 9 sa Executive Order Number 8, Series of 2020, sa Section 9, Public Transportation. Kini, ha? Hmm. Public transportation may operate at a reduced capacity provided a strict 1-meter distance. Ha, kini. Oh. Ha? Strict 1-meter distance between passengers shall be observed. Hmm. This can be done by observing one seat apart policy. Kinahanglan, one seat apart policy. Sa to pa, o sa usa ka sakyanan o sa bus, tulo ang lingkuranan, kinahanglan bakante gyud nang tunga. One set apart. Muna, bakante ang usa. Kung naay ibanang-banang distansya na usa ka metro. Limiting number of passengers and implementing the mandatory wearing of mask by the driver and passengers. Kinahanglan gihapon ang mubiyahe dunay igong protective suit. So, sama sa face mask, uunsa ba na siya nga makaprotekta? Nga matakbuyan ka sa sakit ng COVID-19. Ha? Pasayro o driver. Kinsa man ang mga pwedeng pagatugutan nga mubiyahi panahon sa ipatuman nga GCQ, kung General Community Quarantine. Ha? Aha. Public utility buses, kining mga bus, pwede na siya pagbiyahion. Tugutan na siya sa lalawigan sa Lanao del Norte. Ang problema ay nag-abot ninyo sa Iligan o asa ra pud mutaman kay wag gyud bus dito sentro sa Iligan. Ha? Ang sa Iligan o gikag Cagayan dito ra taman sa kanang Centennial bitaw nila nga area kanang naiplug nga dako kayo nga dapling sa beach. O layo ra kay sentro, dali puga pa na. Unsa pa na nga tag unsa na nga lugar diha, dali puga. Oh, diha na sila taman, di sila kabot sentro. Public utility buses, 50% of vehicle's capacity, excluding nga walabot driver and conductor. Walay standing nga passengers o walay gitugutan nga mag-standing nga pasahero. Strict 1-meter distance between the passengers or shall be seated one seat apart. Panalitan ng usa ka bus ug musulod og 60 kinahanglan ang puno ni ana 30 ra ka pasayro. Walay standing, ha? Bili tugutan ng standing. Mao ni ha? Ang puno sa usa ka bus panalitan og 60 ang iyang sakay. Ang iyang seating capacity 30 ra ikarga ana. Dili pud sila pwede magtapat-tapat. Kinahanglan sa gikaingon og kaniha, kung tulo ang lingkuranan sa usa ka side, duha ra pwede makalingkod ana. Kung sa pika side duha ra kalingkuranan ana, usa ra pwede makalingkod ni ana. One set apart, dili pwede tapad-tapad. Ambot nang gihaw mag-asawa. Okay. Og mag-uyab mo murag one set apart gyud ko.
Okay. Ibatuman gayon na ha 50% sa capacity sa maong sakyanan. Ha? Public utility buses 50% ra ang tugutan ipakarga. Oh. Public utility vans. Kini na po mga van, nga di pa sa Iruan. 50% of vehicle's capacity excluding the driver. Ha? 50% ra gihapon ang inyong makarga panalitan ang ilang seating ang busy size. Ra gayod ang ilang ha? Katunga ra. Seating capacity katunga ra. Or stricto gyapon ipatuman ang 1 meter distance pastilan gawa ra ba kay inban. Or one seat apart. Og tulo ang seating ana diha sa usa ka linyahan aduha ray masakay. Okay? Ha? Dili gihapon pwede ang dugol-dugol. Ipatuman gihapon ang social distancing. Okay? So ang problema ni ini kung ikaw tag iya og van do na kay insaktong permit do na kay pransay sa LTFRB mo biyahe pa baka na ang imuhang pasayro gamay raman. Ha? Takpon man ka o musubra ka sa seating capacity. Tricycles. Kini, kinagahan ni Deris Tua. Maximum of one passenger in the side case. No passenger shall be seated behind the driver. Walay musakay nga angka sa driver, loyo sa driver. Usa ra gyud ang gitugot sa tricycles. Wa gyud dai mahimo. Ha? Wa pa pud diri gibutang nga double seater duha ka pasayro, wala. Ha? Wala gyud. Gibutang diri tricycles sa pa sidecar motor, tuloy ligid tricycles. Usa ra gyud ka pasahero ang gitugot. Ha? Usa ra gyud ka pasahero. Direta aning trending kayo nga pangutana. Motorcycles or motor single. Ha? Motorcycles or motor single. Two or more persons riding on a single motorcycle for private use or public convenience. Ha? Duha o musubra sa duha ang musakay sa usa ka single motor alang sa private, privado o public convenience. Susama sa habal-habal shall be prohibited o prohibited. Shall be prohibited. Abot pasabot ni ini sa akong mubo nga pagsabot bawal ang angkas. Okay? Bawal ang angkas sa single motor. Wala tay mahimo kay maoni ang nakatala sa Executive Order Number 8 Section 9 Letter D. Two or more persons riding on a single motorcycle for private use or public convenience, example, labal-labal, shall be prohibited. Riding man, ha? Two or more persons riding on a single motorcycle. Sa to pa, duha or musubra. Sa duha ang musakay sa usa ka single motor. Apil na gihap ang driver ana. Ha? Two or more persons riding on a single motorcycle. Sa to pa usa ra gi pwede musakay kun sa man ang driver. Ha? Driver ra pwede musakay. Ha? Bawal ang angkas. Okay. Kini arin na usab kita sa Section 10. Importante niya. Importante ni Section 10 sa border quarantine checkpoints
gumikan nga naa usab diri ang border quarantine checkpoints composed of o kinsa unsa ang ilang mga iharang. Okay? So, balik ta human lamang nining pipila ka mga paginungdong. Okay, pasensya na no. Medyo nala ang dugay-dugay tagbalik kay dito mi story mi ni Mayor Bariway Baguio. Wala na ang travel pass. Wala na yung travel pass. Kinanglan mo ID nga naay birthday. Pero ang home quarantine pass existing gihapon. Okay? Dili na required ang travel pass. Okay? Ang kinahanglan lang usab, kinahanglan og ID, daghan kayo og si Mayor Bariway Baguio ron, nahimo ng information desk, no? Ang tanang reklamo, ga-entertain siya karon. Reklamo sa pag-apod-apod, gatong mga naa sa listahan, nga gipang-erase, naa karon, gitagsa-tagsa niya, interview. Grabe, atong mayor, wala na sa iyang opisina, nanas gawas. No? Nag-interview niya kung unsa'y problema, gi-interview niya kung unsa ang anong gi-erase siya. Oras na to, alas 10 o no na. Okay. Ari kita sa mga checkpoints. Section 10 sa border quarantine checkpoints. The border quarantine checkpoints established in the following areas are to be retained. Okay. Ha? Ang border checkpoints, quarantine checkpoints established in the flowing areas are to be retained and shall strictly implemented or strictly implement its border control policies. Okay. Mga checkpoints niha nga magpabilin gihapon. Okay, mga checkpoints nga magpabilin gihapon istriktong ipatuman sa mga border na to. Poblasyon din naman na ay checkpoint, magpabilin, Mukas, Kulambugan, kaya na entry point tihagikan sa Osami City, Maria Cristina, Baluy, Lanao del Norte, kaya boundary na sa Iligan City, o pasulod ka sa Lanao del Norte, Kampong Pantar, Lanao del Norte, gikan sa Marawi City, kusulod, na adya strictong checkpoint. Inagungan, Taguluan, Lanao del Norte, Kanyugan, Tubod, Lanao del Norte. Magpabilin ang checkpoint diha. Peraka, Sultanaga de Maporo, magpabilin gihapon ang checkpoint diha. Tagulo, Sultanaga de Maporo, magpabilin ang checkpoint diha. O, sa Tagitik, Kapatagan, Lanao del Norte, kinahadiha ang boundary sa Zamboanga del Sur o Lanao del Norte, magpabilin ang checkpoint. Okay, ang border quarantine checkpoint shall compose of the following. Mauning, ang mga sa checkpoint sa ato ang border quarantine checkpoints. Membro sa Armed Forces of the Philippines kung kasundaluhan, EFP. Membro sa Philippine National Police kung PNP. BFP, Bureau of Fire Protection. Mga barangay officials o ga barangay tanod. Membro sa BHERTS, kuning barangay barangay health emergency response team. Personnel from rural health unit, kinahanglan ay taga RHU o sa dunay mga dagat naa ang Coast Guard. Section 11, guidelines in manning the checkpoints along the national highways. The following guidelines shall be implemented in every border quarantine checkpoint. All checkpoint personnel must observe universal precaution and hand washing, sanitizing, proper cough etiquette, social distancing, and should wear and be equipped with mask, gloves, goggles, or safety glasses, alcohol, 12-inch stick used for inspection, and thermal guns and adequate replacement batteries. Okay. Only the following persons shall allow to entry. Paminaw mo kayo kinsa lang pwedeng musulod.
all municipal baan barangay chikwen shall remain. Ha? Mo ni karon. Ha? Tanang mga munisipyo o barangay checkpoints padayong magpabilin to serve second line of defense provided that no barangay checkpoint is allowed on national highways. Okay. Sa national highway, wala na yung barangay checkpoints. Pero, base diri sa pagmando, ang tanang munisipyo o barangay checkpoint, padayon kining magpabilin gawas sa mga checkpoint sa national highways. Wala na yung barangay checkpoint diya ang itugutan. Pero, sa mga sudlunon ng mga barangay na wala sa national highways, naagihapon ang checkpoints sa barangay checkpoints. And, all existing, ha, ang tantong mga existing nga municipal o barangay checkpoints padayong magpabilin. Base kini sa Section 11, Letter B, sa EO Number 8 sa probinsya. Only the following person shall be allowed to entry. Okay. Government officials and employees in the actual performance of duty on or on official business with travel orders. Kinahanglan ay travel orders. Especially involved in health and emergency frontline services. Pwede ang health workers. Ha? Health workers. Kanina siya sa kwan ha? Checkpoints ni siya ha? Sa checkpoints sa mga boundaries na to. Workers of business or sectors allowed to operate provided under Section 3 and 4 hereof provided they must be bring with them their company ID or certificate of employment and shall observe wearing face mask and physical distancing. Persons with medical emergencies or those who need immediate medical attentions. Kini mga emergency. With prescription, endorsement or referral from a doctor. Okay. Umingon ka nga maagi ko sa reserve kay emergency kayo ni. Pangitaan juga o endorsement or referral bigan sa doctor. For emergency cases which need immediate medical attention, the Provincial Incident Command Team shall decide whether to allow entry or not. Ang PICP, kining Provincial Incident Command Teams, mao'y mo desisyon kung pwede ba nang paagion dari sa tuas probinsya sa Lanao del Norte ang giingong emergency o dili. Members of the Incident Command Team and Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, provided that they are wearing their duly issued IDs. Uniformed personnel performing official functions and those that are on official business, especially those who are transporting medical supplies, laboratory specimens related to COVID-19, and other humanitarian assistance. Authorized persons outside residence under Section 5 herein provided they shall undergo screening process and must present an identification card and other necessary documents. Strict social physical distancing must always be observed and wearing of face mask. Okay. Kini. Private vehicles shall be regulated. Kana. Residents can use private vehicles to buy food and other basic necessities. Provided that only 3 passengers are allowed, excluding driver. No passenger or back ride is allowed in case of motorcycle. Kaduhan na ginigibalik-balik, walay pasahero ang single motor. Naagihapon sa letter D. Private vehicles,
tulo lamang kapasahero ang sakay sa mga private vehicles o sakyanan, excluding drivers o patanan. Okay, sa auto, o sa auto ha, driver, usa ka pasahero, then tulo pasakyan sa likod, one seat apart, so duha ra gyud sa likod. Tulo ra ang pasahero. Okay. So, once again, gibalik na usab, no passenger or back ride is allowed in case of motorcycle. Emergency vehicles, ambulances transporting patients which has medical condition not COVID-19 related shall be allowed transit provided that two passengers is allowed excluding driver, nurse, and patient. And on the other hand, emergency vehicles, ambulance transporting COVID-19 patients will be allowed transit so long as only the driver and the patients is inside the vehicle. Astigan. Kung COVID-19 ang pasyente, kana lagi yung pasyente sa COVID-19 o ang driver lagi yung magkuyog. Astigan, paita yun yung COVID. Ha? Ha? Dayon, kung dili siya related sa COVID-19 case nga medical condition, excluding sa nurse o sa driver, pwede ni uubanan, excluding sa driver, nurse o pasyente, pwede dunay duha ka kauban isip watcher. Kung dili na siya COVID-19 case ha? Okay. Letter F, the passage of essential goods, especially food, rice, fish, fruits, vegetables, and other agri-fishery products, medicines, construction, supplies, fuel products, LPG, and kerosene. Agriculture supply, including animal feeds and medicine and other materials needed in agricultural manufacturing, shall not be hampered. Okay, paagi-on yun sila, provided that they comply with protocols in the establishment checkpoints and that only minimum of 5 personnel, including the driver, may operate the cargo and delivery trucks, vehicles by land, with or without load. In addition, the driver and passengers of the cargo of the delivery trucks who are just passing through shall not be allowed to disembark. Musulog sila sa Lanao del Norte, mugawas sila sa Lanao del Norte, walay hunong-hunong o mukong muagi na sila. Example, usa ka sakyanan, nagkarga og essential goods. Ang ilang ruta, Usami City, dahil wala may biyahe sa barge, butuyo pina sila, muagi sa Lanao del Norte. Kinahanglan, dili sila muhunong o munaog. Ala, kung kay itoon mo, straight ibupanagan, bawal ang munaog sa territorial jurisdiction sa Lanao del Norte. Ha? Okay. All persons except those mentioned herein coming from the moderate risk and high risk municipalities, cities, provinces as classified by the National Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases shall not allowed entry unless it has secured a clearance from the Provincial Incident Management Team. Kung dunay mga pasayro, katawhan, nga giila, gikan sa moderate risk o high risk nga mga munisipyo, syudad o probinsya nga giila sa National Interagency Task Force nga grabe ang kaso sa COVID-19, susama Cebu, shall not allow to enter the province of Lanao del Norte unless makakuha sila clearance gikan sa Provincial Incident Management Team. Okay, klaro kayo. Ha? Panalitan gikan kag Manila, gikan kag Cebu, dili jud ka pwede kasulod sa lalawigan sa Lanao del Norte unless makakuha ka og clearance gikan sa Provincial Incident Management Team. Okay. Sa mani. Section 12, mandatory quarantine for OFWs, returning residents and returning students and other guidelines.
all repatriated overseas Filipino workers and OFW returning residents, returning students, and passing through the residents of the other province are subject to the following guidelines shall follow. Okay, taas-taas pa yun eh. Ha? Taas-taas. So, napat yun sa mga tulong ka pages. So, medyo hangag-hangag mong po. Pwede na siguro itong balita o ma. Ha? Daghan kayo mong pangutana. Kapalo ko, madaghan kayo mong pangutana na adere sa Facebook, na adere sa na adere sa cellphones, daghan kayo mong pangutana. Balik, usap mo ni. Sir Perz, mujuti na unta aming balik. Naanag kong kapatagan. Maranding ko mujuti sa nanaw computer. Mukuha ko travel pass na dili na mamukwede mag-open. Oh, dili na mamukwede mag-open base sa ato ang executive order. Ha? Okay, ako tanaw na 100% close, oh. Internet cafe, computer shops, oh, bawal kayo dyan. Ha? Letter A, good mo. Internet cafe o computer shops. Hindi pa mo pwede mag-open. Dahil na naapag yung gibutang din eh. Ha? Napatoy guidelines din eh. Nadili, ihapon mo pwede. Lang ha, tanaw na ko ha. O? Oh. Gaming pa, ganyan lang ha. Diligid po yung diba mo? Diyan. Ha? Diligid dyan eh. Naminaw ka ron. Diligid pa pwede. Wala na yung travel pass nga gi-required ang ato ang municipio de Reyes, kapatagan. Ang istorya may karoon lang baguhay ni Mayor Barry Y. Baguio, wala na niya gi-required ang travel pass. So magdala lang ID, ha? ID lang ang pag- okay? Sir Perz, dili pwede mga pre ang mga nagbaligya o motor dili pagyod. Ha? Dagang ipunta na dili pagyod. Dili pagyod. Dagang ipo mga pangunta na hinahinaya lang na kung itubag unya. Ha? Good morning, Sir Perz. Tagamanan ako, Baroy. Sige. Hinahinayo na kung dito bagong niya. Kung dili, ugma ba? Okay, bago pa mangguta, dati mga balita, nga angay na itong ibalita na, Adrio, oh, grabe na ang atong mga balita. Doon ay nasakpan. Uy, violation of municipal ordinance. Gasan eh. Talianan, Salvador. Uy, dayon, doon na yung mga pangutana. Ako na yung tubagon, ugma. Kung sa may penalty, panalitan, makasupak ka sa EO number 8, sa atuang ipagawa sa Executive Order number 8, Series of 2020. Nga matupang, gibasa niya ang kinatibuk ang EO, wala dito ang mga penalties. Naay mga penalty sa anak kay naay RA ni anak na Republic Act ni anak usama ni ining giila na to karon nga situation naay Republic Act anak national law na siya ha ako nang basahon ug mga adlaw okay musulay kung balik karon taod-taod ha medyo